ang mantra nga ibalik sa katawhan ang ilang buhis. Mao kini ang gipamatud-an ni Gobernador Gwen Garcia pinaagi sa mga programa sa Kapitolyo. Karong bag-o, ang mga graduado sa Sugbo Kahanas Program sa Isla sa Camotes ang gipang-apod-apuran og mga gasa gikan sa Kapitolyo ni adtong Setyembre 28. Say sinta ka mga tinun-an sa kursong bread and pastry making, cookery ug organic agriculture production ang midawat sa ilang allowance ug toolkits nga gitunol mismo ni Gobernador Garcia. More happy. Magnegosyo ginagmay. Added income kong naaman. Cakes. Puhon. Matud pa ni TESDA Region 7 Assistant Regional Director Floro T. Ringka, unique ang lalawigan kay maura kini ang probinsya sa tibok nasod nga nigahin og dakong kantidad alang sa TESDA sa pagbansay sa kahanas sa mga tao. Gawas nga makakuha sila og NC2 certification, makadawat usab sila og allowance ug toolkits, depende kung unsa ang ilang kurso nga nahuman. Libre ang training, libre ang assessment, dunay entrepreneurship training, mo bitay toyo sa starter toolkits kay inigumang dawat ninyo ana, pwede na mo makasugod sa inyong ginagmay nga negosyo. Unya, doon na pagyud mo'y alawa sa gikaingon ako. Unya, doon na pa mo'y insurance 1 year sa tibok nasod, Tero, Pilipinas. Ang probinsya ragyod sa Sugbo ang nakahuna-huna og hatag og 100 million pesos scholarship program para sa Sugbo Kahanas. Aron mapadayon pa sa mga scholar ang paggamit sa ilang nakatunan, giauhag ni Garcia nga magnegosyo ang mga graduates. Iya sab gipasalig nga kun unsa man ang mga produkto nga ilang mamugna sama na lang sa mga cakes nga ginama sa mga bread and pastry students, suportaan kini pinaagi sa lain usab nga programa nga Sugbo Negosyo. Gihimo ni nako nga kondisyon nga kung sari-sari store ka, kinahanglan mo display ka o mo baligya og local product para gyud pagtabang sa lokal nga mga ginagmay patigayon. Tabang sa unya ni puhon ninyo kung makaproduce na mo ug unsay mga mabaligya para pag-promote pod sa inyong mga mahimo nga produkto. Og inyong kalauman nga ako na gyud ang patakaran. Kwarta sa katawhan, ibalik gayud sa katawhan. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.